Kapin 114 million pesos ang kantidad sa ilegal nga droga ang naharang sa mga otoridad sa Bureau of Customs na iya nga adunay koordinasyon sa PIDEA ug na iya Interagency Drug Interdiction Task Group nga anaa sa package sa milabay nga Huwebes, Enero 8, 2026. Subay sa report sa BOC ang shipment gideklarang mala 7 stones nga nanukad gikan sa nasod Congo ang giharang tungod sa kasuspetsahang imahe niini dihang gi-X-ray ug dihang gihimo ang physical examination sa package na diskubrihan ang gituuhang shabu nga moabot tanan sa 16,848 grams. Nakasulod kini sa upat ka mga box. Duha ka tawo ang gipusasan sa mga operatiba. Sa susamang adlaw Enero 8, 2026 nabisto sa mga operatiba sa PIDEA 11 ug NBI Sembro kauban ang lain-laing unit sa PNP DCPO ang unom nga parcels nga adunay gituhuang ilegal nga droga. Dihang giablihan ang mga parcels nga naa sa warehouse sa usa ka courier company sa Bunawan, Davao City. Nakita ang marijuana kush, marijuana bricks rolled, marijuana og disposable vape pens nga gituuhang adunay marijuana oil og dihang gi-inventory tanan mokabat sa 3.5 million pesos. Tungod sa nadiskubrihan, mas istriktuhan pa karon sa mga otoridad ang pagmonitor sa mga parcel nga mosud sa Davao City agi sa mga courier company. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.